Bro, di ka din nagapakay ka na kini kong patramide. Bro, nagapa kami. Di kumpadre ka, taga-sarak. Ano mo gapo na bro ta nagapakayo? Kasi kami ti istorya na ita, bro. Jadi, kumpadre, mapanak mangruot iti bigata, adu iti kalding ko. Hmm. Tade, kalding ko, bro, 12. 12 nga kalding ko. Enam akalakyan, kin enam akabayan. Ket itatan, napanaka ng ruod, gitaltalaw. Gaputado ti kalding ko, naminado ang agsubli-subli. Ket naabutan na kon iti pangaldaw. Napudo to iti tsempaw. Ngam iti taltalon, adati adati kubo-kubo, iti nga. Ketatang ko na mo ti bagbagay, inakmampela, ginana, kung nakatanapudo ka raw. Una lang nabandog kang rod. Sumarod, nabando ka raw, tadong taragang ka itatan. Idinap apamang nga napanak, ijay na ginanaak, ngam hanang asumrak, ijay kubo-kubo, at lanang ijay, di dapayan na, ijay labig-labig na. Ijay ka nagtukaw. Ito yung mampelang ko na. Idi ko bro. Adamot agan anit di dasar na. Kawayan agan anit itmot lang. It ko na. Apay nga ta kunak. Binebea ka. Idi ko amot taon. Adamot agas asugan. Kung kunana ano nga ta, dito yung apo kunak mo. Ada nga ta, papadlaw ko, nagatang ka mo. Dito di na minsan, wala ka brada. Nagatang kami. Mga aso bro. Itatan. Adamo nagsaaw. Amo mo na paspas-pasan, napaspas ka unay kung ano matang. Sa babae, di buses na. Sa bali di kung ako na bro. Napanag idya na, di tawa. Katatan, sinirip ko. Ayot, kung ako. Te kumarik gayam. Kakunakaw. Deti kumarik kunak. Ala po kunak tilaing na naglaing. Deti chismis ka. Di na magaya mo. Tibagbagi na kunak katre. Ang ni Marites bro. Isungaraw. Ada magaya mga rabrabawang. Tiltilyaran damot yung bro. Kinitak dyan mang tiltilyar ka. Kasla di. Te tiltilyar nga. Tiketa ka. Te awa. Te tiltilyar nga malugi bro. Deti aming uragitan. Aming nakanan. Aming Ipon. Aming pampang kada bunga ti mais, bukol-bukol ti mais kat talaga maman amin ang nagpaspas pa ko lang. Amo may sa segundo ko na. May siyam ka sublay-sublay. Kunak mo tinawag ko bro. Itulong ka kini kumpadre kunak, nakawitak napanak di balayda. Itatan, kunaking kumpadre. Kumpadre, kunak. Ada ka. Kumpadre, kunak naman. Tama lalaki nga rin yung tao, diyan may. Ay, kumpadre. Dito, ibagaking ka ako, hanggang may bigbigla ko na. Kuna naman, kano ako pa nga bigla? Kuna naman, malalaki nga rin dyan. Una, kano ako pa nabigla kumpadre? Kuna na. Una ka, ni kumare, kuna. Apay ni kumare, kuna na bro. Adamang rabrabaw, kuna na. Kuna ka. Hore kitan lang, kuna na. Kaamok man, wala pa naglapat, akarayang, kuna na, damag nagtaray yung nagtibalay na bro. Inalo natin, burong na. Inasa na. Perme di na, nagpaspas pa yung nangasa bro. Mga 5 na nga minutaw. Rumwarang. Inuksot na ko na. Nagsilak, di burong na napupura na ka raw. Perme. Apaunay tadam ng nga tayo. Ito yung kuna. Kumpadre, kuna na. Kumpadre, isa, kuna na. Ipalangatok mo man, teta papil bro. Ipalangatok ko, di papil bro. Naminsan na lang kasyayo. Namimpat na nagkapan si Pamil. O paunay tadong na ito yung bunungan ko nak bro. Ala po ko na. Yan na ko na. De kumpadre. Nervous kayo din bro. Una, nervyos ako na. At nagtadong matag. Yan na kate ko na. Nagkapat mo. Nagkapat to. Naminsan na lang kasyayo. Nagkapat to. Tatang ko na. Ayan na ko na. Adda jetal talon kumpadre. Jeting nga. Kuna. Jeting nga ti taltalon, je kubo-kubo ko na. Nagtaray na. Wala mo tinakam ko.
Ala po, makapatay ti kumpadre, kunak padre. Tang imbaga na. Una. Tatadak isuda ko na na. Tatadak bugbogog. Ipakakon to. Baboy ko na na. Puhulay ka. Nagtaraya ko na. Napanak di palayan bro. Tatam bro. Mapalabos ti sa kapulo nga minuto. Detan. Ada magpuka-pukawan isang ko di balay. Dito ka nagsodagas ka tata. Oray kita mute ninam isa rumor ka man kuna na. Tapay mo, bro. Rumor ka man langgong. Ulbod ka nga tao. Kuna na kanyak bro. Tata rumor ka. Sika pa yung nagulbaw. Sakpay tinagbalik ko ulbudan. Apay ko naka. Apay kong padre. Kat imbagak mo't lang. Tinakitak nga talaga kuna bro. Sakpay tinagpakawanan. Ora ko nagbasula. Una. Ni bakat mo rabrabawon da kuna na padre. Yut ni inam kuna na. Sweetik ka nga namin pinsan. Ibagam nga rabrabawon da bakat ko kuna na padre. Naisuna mo tiyak irarabaw lang. Go kuna na. Ay, dyan lang ka, bro. Yut ni inam kuna ka tiyak padre ko. Basunod na. Inam. Dumbbell